Alright, good day mga bitukon. Nadilirwad kita dito hapaloy. Mapalit kita hinsura kay para magsabaw-sabaw. So, ari kita din maagi may luntad didi hapalo. Nga na din na kita din may UP masa kadiretso kita kadto may simbahan. Ari kita maagi kay bawal ito umagi kay magpapasko na. So, ari, nagwala to o ngalingi nga diretso tabo. Kadi na kita din may merkado makita kita itong karne nga marasangan. Presko. So, gimpili ta anay kung haing kita mapalit, nangita anay kita, balik kita nga di, kay mas mauropay didi. Ato man, an aton an siki, hanbaktin, pumalit kita tag 240 an kilo. So, mas maupay ini nga ginalaga kay may da collagen. Alright, so, nagbayad na kita nga, mapalit liwat kita hinin panakot. Kung ano't aton ibubutang na panakot. Let's go! Kato kita liwat na kaliyot merkado. Adi kita din maagi. May da karnihan. Gihapon. Nada sa kupit karnihan. Pero dito kita pamalit agawas. Adi na kita din may baligyan ng mga utan. Didi. Kan. Mana. I don't know. So pumagitan repolyo. Nganhin panakot. Ngan iba pa. Ngan lumakat na kita. Nganhin butig. Kay para baga masaputok an iya sabaw. So lumarga na kita. Ngan di pa uli na kita. Ngan adi na. Pumalitan na ngayon kita hin fishball. Kay maihan ako waray makakakaunin nga fishball since elementary nakaon na kini nga fishball nga amo lagay pinit parag baligya taga Caloocan City. So nangalimot akong ngaran. So tara na, let's go kay nakapangaon na kita hin fishball. Yan ang aga morning yan ha morning to ari na. Mabiyay na kita ti pakadto ti pauli adi kita di maagi ti kadto ha buri ngan pag abot ta adi luto na dayon na naton linaga nga tiil ngan kumaw na ako kay magutom na man marasa. Wow, marasa at sabaw pa lang ulam na. Thank you.